Patay usa ka van driver samtang samdan ang 5 ka mga madre ug usa ka monghe human mabanggaan ang ilang gisakyang van sa kasugat nga trailer truck sa Damulog, Bukidnon. Mga madre luwas na samtang truck driver gikustudiya na sa kapulisan. Ani report. Di na maitsura ang dagway ni ining van samtang gina-rescue ang natrap nga van driver. Kinihuman ang panagbangga sa usa ka van ug trailer truck sa Purok 3, Quarry, Barangay Sampagar, Damulog, Bukidnon. Pasado na 5 sa hapon adlawng Lunes. Base sa investigasyon sa PNP, pag-abot sa lugar sa aksidente, na-overshoot ang trailer truck sa kurbadang dalan nga ginalata sa van. Rason sa panagbangga sa tubangang bahin sa mga sakyanan. Ito nga sir, itong area na to sir, nagpang-abot sila sir, no? Ang vehicle to sir, on which tong truck, nakapasok siya sa opposite lane sir ng kwan, sa katong kasalubong niya na kwan sir, van. So ito na nga sir, natamaan tong driver. Dead on arrival sa ospital ang 66 anyos nga lalaking van driver samtang samdan ang 5 ka mga madre ug usa ka monghe nga sakay sa mong van kinsa gikan sa kumbento sa Malaybalay City sa Bukidnon padulong Cotabato. Ana-ana sa ospital ang mga biktima ug luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Okay naman sir, stable naman sila sir, no? Actually, 5 madre sila sir, pero ang na-confine lang sir is ang 4 sir, ang isa is nag-serve as watcher sa ospital, no? Samtang ang driver sa truck gikustudiya sa Damulog PNP ug mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries ug damage to property. Wala pa kini mihatag og pahayag. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan sab og pahayag ang mga naluwas nga biktima. Self-discipline siya, no, when it comes sa driving, right attitude, and sa kwancher, observe the kwancher traffic rules, no, especially itong mga areas sir na dapat mag-slow down to sir. Cyril Chavez, 1 Mindanao.